Happy birthday. Happy birthday. Mami, happy birthday. Mga kapartner, November 11, 2021. Today is the natal day sa akong asawa. Salamat kayo sa inyong akong atabang, labi na sa opisina, sa mga buhaton, sa mga responsibility. Salamat kayo, Mami, dayon. Of course, sa atong pamilya, sa paghandle sa atong mga anak. Kini, makabot na to mga tumagos. Ayan. And take care always of yourself para kang baby o nara ko always sa imong kilid. So karon lawa duty gyapon mga ka-partner. Walang gyapon trabaho para sa pangarap na. I'm sure dili lang kani. Napay big. See you taon-taon. Love you, Mami. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Ano nga may opisina mga ka-partner? Okay, si Vion. Happy birthday to me. Before ta maadtog opisina na kagampo sa ta. More celebration sa iyang kinabuhi and sa tanan pa ugad nga mga future plan na mo among salig ya kanimo kay tanan God, protection, good health among gipangayo. More blessings sa among kinabuhi. In Jesus name we pray. Amen. Sa mastorya mo ka, Mama? Happy birthday, Mama. I love you. Aww. More birthday to come. At kuan. More it to come. Ito pa? Ito na. Tara. Mami, happy birthday from the bottom of my heart. I love you and I will care for you. Dili pa tabungga celebration karon. Salamat yapon ta kay tagaan ta og good health bay panguna-una tanan no presko ang atong panguna-una karon lawa. Say Mr. ano. Of course, salamat kay another existence of the wonderful year sa akong ginabuhi sa good health. And also for the family, thank you og sa mga friends na ko. Hilak ka. Punong hilak. Thank you. Sige na. Naluto ng rice karon na. Nagilak pa siya. Magkuhan ni karon partner sa opisina. So wala gyud. Kung kaon lang gud ganun mga ginagmay lang dili gid bungga celebration. Pasalamat lang ta gihapon no sa gihatag ni Lord. Yay! Isa proseso sa opisina in 1 2 3 go! Sa ingon ninyo? Happy birthday, Ma'am Cora. Sapa. Me, na daw sila yung surprise me. Karon pa po ko kabalo. Video magod ni. Hi, basta kaon.
nara sila. Basta ako. Go! Ikaw, nagduda na yung ganyan. Ano nga to sila? Sige naglakaw-lakaw ha. Nato, kabalo to si sir nga naamo? Oo. Sabi sa dandi. Abot na ang ulo-ulo sa mga surprise oh. Olo. Oh, dara. Ningo siya, palit siya, okay? Ni mami daw. Ay, guys, ay, pabibin sa bulat. Ay, naman kay bulat. Ay, no, ay, ba? Pero sa ako, di ba na ko yung birthday? Ay, open ni kay atong light. Yeah, tayo. Ay, si Edwin, una daw ka. Ah, lakaw na, Win. Saan paghatag? Saan ka paghatag? Isan ni mong isan ha? Sa'yo maguna. Dili ko, akong naong akong kaon. Dali, kay may ilhanta niya. Ka-cute. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Mga naong. Surprise kami na. Atak. Walang hiya-hiya. Ayan. Mga partner. Kunting salo-salo lang ta diri sa opisina kauban ng atong mga business partner sa Chelsea. Bibo kay mi diri mga partner ha. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, and the star burning tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ano ito? Wala na po. 2, 3. 1, 2, 3. Sige na po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Partner! Okay, nahumanay gabiin na. Manguli na mi. Gusto ni mami. Okay, ihabi ang birthday karon. Gusto niya mga partner muhigop og sabaw. Muhigop og sabaw. So, madto sa mi sa atame. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, and the star burning tonight. Happy birthday to you. Happy birthday. Grabing soroy-soroy partner, niabot nag-uptown, nibalik lagi pong ubos, nagpalit og siki. Dere sa Lugawan, dere sa Kapistran. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Uli na may sa amo mangit-ngit nga